Daghang mga sugarcane farmers ang naengganyo sa pagtransisyon ngadto sa pagpananom og yellow corn. Human nila na sayran nga in demand kini ug tungod kay nihit na usab ang produksyon sa tubo. Gani, daghang mga gagmayng mag-uuma sa tubo ang giabandona na ang ilang mga luna tungod kay kanunay silang alkanse, ang ilang abot dili makasustenir sa ilang puhunan sa laing pagpananom. Tungod niini, ang Kapitulyo pinaagi sa Enhanced Countryside Development kun ECD program mitanyag og bag-ong oportunidad ngadto sa mga mag-uuma nga moapil sa maong programa aron makasugod pagbalik sa pag-uma nga gamit ang laing binhi sama sa yellow corn ug balanghoy. Mamahimo nang makaloan ang mga mag-uuma ngadto sa mga partner lender banks aron ilang magamit nga puhunan ug tabangan pa sila sa Kapitulyo nga maoy mamahimong co-maker. Gidapit usab sa Kapitulyo ang mga dagkong kumpanya nga anda mopalit sa mga ani sa mga mag-uuma sama sa mga feed mill industries, pabrika sa pagkaon ug uban pa. Kinsa mipasalig nga andam sila mo kompra sa mga ani nga mais o di kaha balanghoy. Sa pagkakaron sir, ug ikumparar sa tubo, dako giganan sir sa mais kay sa yellow corn kay kininanam tay kinini ang klarong buyer nya na-support ang gobyerno pod na counterpart sa matong krudo, atong traktora, atong bini og abono. Whereas kung manubo ka, may support sa farmer, imo man. Ang Pri-Food Corporation ug ang Universal Feed Mill Corporation mipasalig sa pagpalit og 500 metriko toneladang yellow corn matag buwan. 700 metriko tonelada para sa Vinovo Philippines Incorporated og 300,000 metriko tonelada kada tuig o mga 20,000 metriko tonelada kada buwan para sa San Miguel Corporation. Mipasalig si Garcia nga mugahin ang Kapitulyo og pundo alang sa multi-dryer og molinuhan diin ibutang didto sa Barangay Kaputatan Sur sa lungsod sa Midillian. Ako din balita ninyo aron duna gyud moy kasaligan. Nga duna gyud available na nga dryer ug sheller. Wa pa kay ko anunsyo na makpak man mo. Nagsabot namin ni Mayor, niyon ko, kung doon na lang mo commitment, at least 300 hectares ang gikinahanglan na mo invest ang probinsya o multi-dryer and sheller. Ibutang na to na na-identify dito sa Kaputatan Norte ba to? O Kaputatan Sur, nga yuta, ato na to ibutang tinigiangko ni sa local government of Midillian. Ang LGU mooy padagan o mo-operate niining atong ibutang nga modern, ultra-modern ang first class ko na province nga post-harvest facility. Sa iyang bahin, ang Philippine Crop Insurance Corporation kun PCIC maghatag og insurance coverage ngadto sa mga borrowers nga libre o walay bayad, magparehistro lang gayud sila. Sa samang adlaw, nananom og hybrid yellow corn seeds sila si Gobernador Garcia, inubanan ni Asik Salvador Diputado, nga gipahigayon sa Barangay Kaputatan Sur, lungsod sa Midillian. Diin nahimutang ang 50 ka hektarya nga hybrid yellow corn model farm nga gipunduhan og 2 milyones ka pesos sa Department of Agriculture. John Granada, Balita sa Subo.